Ingat kami mayong galing. Hiyay mo at ukatanos na Dios nos misericordes omnos Agnus Converti et Christum Benedictum fructum ventris tui nobis os nobis Sirius Dendi O clemens O Maria O dulces Maria. Palihog ang load ang tanan alang sa konservasyon sa Pilipinas na po sa inyong bulagang posisyon. Palihog ka mo pagsabat uwan ako. Puputi nga Birhen Maria, Inahan sa Diyos, nga di panangkol nga walay puling sa sala na panulundon, o kaabag sa pagpanubos sa mga tao. Di ba nag-iya mo ang kabubutang Pilipinhon? Sukat pagkanato mga adlaw sa ikanapulong punong nagatusan. Kanusabak upang nabuksan ang dalan sa Santos ng Ebanghelyo. Mababsanon, buot kami mo ila sa diling maisip nga mga kayuhan nga sa walay buas gibuko mo sa among nasod. Ug tungod niini, pangulong namo ang Santa Iglesia na nagsangyaw kanimo nga among patrona ubos sa titulo sa imong Immaculada Concepcion. Ikaw o Maria, maangyag sa tanan o giluwas ka sa tanan buling sa sala. Kinahanglan nga ikaw mo'y lamdan sulundon sa banay nga Pilipinhon. Huwag ka nga sa among nasod ang makahilo ng mga bunga sa impernohanong halas. O gimuha ang among yuta na usa ka tanaman sa Kristohanong mga bertud. Tinakpan sa sayop o sa sala. Nagasaad kami nga ubos sa imong panglaban. Ampingan namo ang among mga panimalay. Ang pagkinunungay sa bana o sa asawa. Ang Kristohanong edukasyon sa mga anak. Ang hugma sa buhat o sa pagbansay. Sa mabuhat sa kaluoy. Alang sa among isikatao. Ang mga babae nga niya karon dinhi masinungtanon sa bikaryo ni Kristo. Nagadungog kanimo kung nagsaad sa pagsalikway sa materialismo nga nagamit sa pamisti karon pagdasig sa pagpakasala. Nangamuyo kami sa imong mga panalangin alang sa mga punuan sa simbahan o sa gobyerno. Panalanginin ang
among mga higala ug matigtabang dinis ug sa gawas. Atagi kami ug mahunahunahon ng mga pangulo nga mubulig sa pagdumala sa Dios ug sa amahanong providensya ug magbalampos sa pag-amping sa angay luna sa Pilipinas, iya sa mga nasod nga gawas sa kalibutan. Itugod ka namo ang siguro nga kagawasan alang sa simbahan, iya sa mga magtutuo o sa mga wala pa'y pagtuo, o tabang na may balik ang mga anak nga mausikon nga nasa balay sa langit ng Amahan. Ug nga kami sa Espiritu sa penitensya nga mo'y magpuy-puy sa kaligudgod sa Dios. Bato ka namo. Ug ibubo sa tanang mga nasod ang kalinaw ni Kristo. Kaniya ihatag unta ang tanang dumugog himaya. Amen. Pagiyot ng Panginoon.